Right mga guys, agi ta dire sa taas nga hagdan mga guys. Wow! Halag ko tasan tag inangat ani. Okay ra kay naay kaon sa babaw gahulat. Sana all! Ako na akong kauban nga gawna si Boss Clarence. Shout out ni mo boss. Sakto gyud pagutom niya mong giagian mga guys. Gamay na life plate ani. Abot na mi sa langit. Paspas naman kayo nga akong kauban galakaw mga guys. Nagigutom naman gini akong kauban. Amiya naman. Sa guldagan naman akong kauban mga guys oh. Gamay lang yun mga guys. Ila na lang kalakang maabot na mi. Kaya nakita ng atop sa balay mga guys. Nakakaon na yun may matambalan na yun yung kagutom. Nakita ng bangko. Ako na yun mga guys. Kub-kub na ni Ron.